Simple anak mga higala. Os dili pa to sang balikan sa Idol Tweety kay tulis lagi mga sukiting paminaw sa may Mandawi area. Asa man tong video dong ang CCTV dong. Hamay ko na ni kina nagmotor mo ni nagmotor be. Mo ni tindahan na ang gitulis. O sa man ni mo ni nagmotor mo ni sang ni parking sa diha. Unya ni sud siya anang tindahan. Okay. Sumura ni siya nagpapalit-palit sa tindahan parparihan ni atong kwan. Unsa man po ni usa nga nagmotor? Inday ken. Iyan ang kauban? So back up na may back up din ay? Oh, so may kuyaw sa din, no? Kung ka na magpa, simbak kong mapakahiro kada kiba o makikpilusilay, kastulisan na may back up sa likod ay, kuyawa. So muna na, so tuwa na sa suod ang nanulis, di ba na ikuha ng tindahan ng gitulis? Unya ni suod siya dito mga higala, o unya iyang gitiunan tong kuha dito. Ato ning klarohon sa mga kagalaan ha. Ha? O sige, so muna hitabo ang mga sukitig paminaw. Naan ni sa may kwan. Okay, atong i-check si Idol Tweety sa report mahigala before ta mo adto sab sa speech ni Senator Chis Escudero. Yes, atong linya Idol Tweety. DYHP RMN Report. Duman Attorney Rufil live and direct mismo din sa Hernan Cortez Street, Barangay Panila, Dakbayans, Mandawi. Kung din Attorney Rufil, dunay pagpanulis ni nahitabo diri sa usa ka tindahan Attorney Rufil. Atong unang hibawan na Attorney Rufil nga ang tindahan mismo ang gitulis apan Attorney Rufil ato ang hibawan din nga kasayuran nga usa ka collector sa lending ang gitulis sa Attorney Rufil. Atong higayon na Attorney Rufil nang olekta to ang mga collector din mismo ang tindahan na Attorney Rufil nga katong duha nga sakay sa usa ka motorsiklo Attorney Rufil gisundan-sundan na to ang katong mga collector Attorney Rufil unya pag-abot din sa kini nga mga tindahan na Attorney Rufil karinderya ni siya kay mihulong pod sila apan doon na pa may laing tao gud Attorney Rufil atong higayon na mo to nga ang katong back ride Attorney Rufil naniid sa nga makagawas tong usa ka lalaki Attorney Rufil nga medyo dakoon pod ang build sa kalawasan Attorney Rufil humana na pagawas sa Attorney Rufil nisunod na dayon ni sinias na ang katong lalaki nga back ride Attorney Rufil nga nakaputi nga dunay print pod ang iya nga gisulob Attorney Rufil humana na pagtan-aw niya kay wala naman tong lalaki nga ang collector naman lang ang nagpabilin Attorney Rufil atong higayon na mo tong nisunod dayon sila og gitiunan og armas Attorney Rufil. So ang pagpasabot pag anha sa tindahan Idol Tweety dili gid ang tindahan may tuyo ang katong kolektor may ilang gisunsunuran na Idol Tweety. Yes Attorney Rufil ang katog yung collector ang punto atong maong tulisan Attorney Rufil kay doon na may 5 ka buok na mga nangaon diri Attorney Rufil sa mong karinderya nga naara ang mga cellphone, naara ang mga pitaka Attorney Rufil nakabilin ra kay tungod pod sa kahadlok nila pagtion sa kining armas kay nanaga ni ang kining mga babae nga nangaon din Attorney Rufil. Human ana Attorney Rufil ang wa man hilabti ang katura man yung collector gi ingnan Attorney Rufil nga ambi na ang bag. Ambi ang bag Attorney Rufil apan wala man gihatag dayon sa kaning maong collector Attorney Rufil hinungdan nga pagtion sa iya na ginilugay pa sila ani nga maong bag Attorney Rufil ug sa taw-taw pod pila ka gutlo ang nilabay kay gihatag na lang gyud sa kining nga maong collector ang kining bag nga gibana-bana nga naay sulod 30,000 pesos Attorney Rufil. Human Attorney Rufil, dunay duha ka buok dinhi ka mga babae pod nga nagbantay dinhi sa mong tindahan Attorney Rufil. Atong hinabion ang kining nakakita gyud og nibayad sa katong maong collector Attorney Rufil usa na pulis ang katong maong collector. Atong hinabion si Ma'am Merly. Ma'am Merly, mayong buntag live and direkta sa DYHP Arman Cebu sa FM 93.9. Kauban na to si Attorney Rufil Fernandez Banyo, kato ang station manager sa DYHP, ma'am. Hello, ma'am. Hello, attorney. May buntag Attorney Rufil ni sa DYHP o IFM. Unsa man ang hitabo aday, ma'am? Pagsud sa collector ni sunod po dayon po ang patong nanulis. Pero tautag pa nga ni kuan siya tion. Kay nibayad pa man ko, pagbayad na ko nasud na ang akong gibayad sa iyang bag. Ano to ni gilugnot dahil ang bag ni ana ang tulisan nga ambi mong bag. Yawa man dayon gihatag. Namo to gitiunan siya. Pation ni singgit man ko nga oy unsa man na pusil. Gibalin siya tion sa kuha. Ya dayon gibuhian sa kolektor ang iyang bag. Gihatag sa iya ha.
Gibalik ko siya tion sa kuan, kolektor kay asa ang bulsa ipakuot. Ya wala mo na ang mga babae nga nangaon nanagan diri sa sud. Ngayon pahawa sila diri sa among kuanan sa lamisa. Ikaw tag-iyas ka rin diriya diha, ma'am? Dili, trabahante ra ko. Trabahante ka diha. Nya kinsa man Oh. Kisa may utangan sa kolektor nga iyang kolektahon diha. Ang tag-iya sa tindahan. Pero ikaw may nibayad lang, isip trabahante. Ako may ipili na diri ini humang to. Unsa man ang araw-araw nang iya nga pagkolekta or Kada adlaw turning. kada adlaw di ay dili po ni turko. Dili. Magpautang niya kada adlaw kan mo na gitawag araw-araw inana. Kuan man ni ilang company Gold Star. So mo nang oras sa gyud nga tingkolekta niya, inanang oras sa mga alauna sa hapon. Alauna ni humang paniud to. So daghan pa ni siyang mga adtuon mga kolektahonon. Hapit na. Daghan pa. Diha sa imong tindahan dool kisa pa may lain na lain ang utang diha or kamura diha. Kamira diri dapita. So kada adlaw bayad mo. Pilang po imong ibayad kada adlaw? 1,200. 1,200. So ug dara pa to sila ing giadto di ay mo tong daghan tong suod sa iyang bag. Kay naman siya releasanan nga 30,000. Mamayang giingon na siya releasanan. Kadtong mga tawhana nga na nulis, kinani ang pila man katawo gyud sila mi anha, ma'am? Duha. Unya naklaro nimong naong ato nila? Wag gyud ko ka klaro attorney kay gabunit man to. Gabunit nya ga-helmet pa gyud no? Helmet nya bunit mataray maklaro. Sus Ginoo ko. Unsa may gibati nimo nga gitiunan mahinoong kakapil? Wag gyud ko ka attorney. Antod pa karon mo. Mura kog na trauma sa mga kanang magmotor gani. Nang magunit. Wa ka kabantay sa unang mga adlaw nga kadto mga tawhana murag naa na diha mag-anaan magkaon-kaon or magtanaw-tanaw sa tindahan? Wala, attorney. So first time to nga nakabantay ka nga nanganha sila? Wag ko kita ato nila. Ang ilang barog, ang ilang pamayhon, first time to nga nakakita ka? Wa mo'y CCTV sa sulod sa tindahan? Wala. Tony, maupit akong gingon sa tagiya. Magbutang na tag-CCTV diri sa sulod. Kanang inyong negosyo, kalenderya yun na siya, ma'am? Kalenderya. Pila man mo kabuok mga empleyado diha? Kuan ni. Ang mga igsuon man ni Anduha. Naiusa nga tindera nga ako. Unsa may sulti sa nanulis sa dihang miingon may deklarar nga tulis ni ana or unsa man? Wala na ingon tulis gilognob ra asa na gikuan ang bag sa kolektor yan ang ambing bag. Wa mo kakita primero nga ni tion o pusil? Wala pa. Pero kanang mga oras sa launa na medyo daghan pa gyapon ang nangaon or mo na minus-minus na kay launa na? Ay 5 ka babay kanang mga kuan sa barba. So sa diha nga gilubnot ang bag, wa ihatag dayon sa kolektor? Wala dayon. Pag singgit na ko, matagiguyan sa kolektor. Ikaw una nakakita nga dunay pusil? Na ako'y kauban diri sa gawas, katong tindera pong usa, nakabantay day siya nga ni bunot ko ng pistola. Gidagan man siya. Ay, tingog-tingog pagdagan niya. Sus, Ginoo ko. Wa tingog-tingog. Nya ikaw to. Gidagan niya iyang anak. Human nimo nga tiunan ka sa may gibati nimo in taon? Nangilag ganito ba niya? Minggukon man, ni-apil man kung gawa sa kuan kolektor kaya mo laging gitanaw ang gisakyan nila niya for registration man. For registration di ay? Kinsa may nanawag na og pulis? Na may naabot diri nga kuan kanang togo nga kanang mura Shopee ba? Among gipatawagan ang barangay. Kay membro man sad to siya diri sa habal-habal. Sumoto nangabot ang mga pulis po taon. Naaman to'y mga nanglingkod sa gawa sa tindahan. Nakabantay to sila? Kauban sila. Kauban to na ko duha ka tindera pod. Pero kabantay mo nga kanang duha ka motor ilang gigamit? Ay usara. Usara ka motor? Pero duha magkasla ka buok kananulis.
Duha, backward ang usa katong lookout. Ang katong usa nga naay motor na tungod sa tindahan, tungod sa pultahan gyud. Anak to sa kanang igsoon diri sa iya. Na siya gipangayo nga kwarta kay mulakaw. Igora gipalakaw ang katong motor usa diring anak sa igsoon sa iya. Oh. Nakalakaw. Pila ka tuig naman no? Pila usa naman kadugayon tong kolektor nga magbalik-balik da sa inyo? Dugay na mga sila nakatuig na po. So ilado na dito siya nga mangulikta na igdaang kwarta di ay? Nailhan na gyud dito siya? Nailhan na ko siya. Magmotor-motor na siya diha mangulikta? Magmotor. Sus, may nalang gani taon nga. Okay na lang sa to, makitaan pa man ang kwarta, yan lang gihatag ang kwarta kasi bakong nakable to. May gani kay ang katong kolektor gyud mo ilang iyang tumo nga makuha ang kwarta, makuha ang bag. May kay inyong halin silahan wa kuha. Wala man torni kay sad mi nagkuan sa. Wala mi naghunahuna. Pero na pa mi kwarta na habilin. Wa gyud man gyud tuyo ang katuro man gyud kolektor. Specific gyud katong kolektor gyud tuyo kay tulis to gidaginot mo tanan sa inyong halin silahan giapil dato. Kuyawan, unsa man ni mga tawhana, mga dagkong tao, tag-ason nga tao, unsa may pamayhon na nila? Katong ni tulis mga 40 tahon dako tong taon niya taas. Anya ang katong nag-lookout niya, bata-bata pato niya taas. Unsa may mga sinultian? Bisaya ba, Tagalog ba, Ilonggo ba, Waray ba? Unsa may sinultian? Ang katuramang nitulis nga niingon ambing bag. Bisaya di ay. Nya, ang katong duha ka nanulis na ay mga pusil o katong usa ra may na pusil? Katurang nasa sud mo nila pusil. At may kay bawa tong lookout ga ali dire sultan kay sabi nagtanaw-tanaw check na ba siguro maabot. Sa paghuman ato, ang nangabot ang mga pulis unya unsa man ang katuntuan kuan, ang kolektor unsa may nahitabo? Gidaman to sa kuan nagpa-blatter. Nagpa-blatter? Panalitan og i-presentar to panalitan itong tawhanang madakpan to makaila kay balik ato nila? Naabit sila kuanan, gipakita sa ako ang mga pulis nga kung dito ko ka-sure na to. Dito ko ka-sure na sir kay mata ra man gito'y nakita nako. Ang lawas, mao ang lawas ang barog niya. Yaw, akong gay na mga pulis, hindi ko ka-sure na sir, kay mata rin yun ako naklaro. So, unsa may gibuhat? Ang usa mo inikuha sa bag, ang usa unsa man? Dara sa gawas, back up lang, or silang duha mo ini, kuan? Nasa gawas ra, sir, ne. Nasa gawas ra. May kawa na mo sukol tong kolektor o kuan? May kadako, ang kolektor o katong nagation? Katong gation, kay taas man siya nga dakuon. Tambok man sa doon sa ang kolektor, pero mubo man siya. So, wa na lang siya mo sukol? Wala na lang. Pero naglabnutay pa man sa bag, unta sila? Kaya dili niya ihatag na pagka kita na ko nga na pusil na iyahang gikuan ni singgit ko mo to nanagal ang mga babaeng nangaon nga sa soda kuan nanago. Stilan. O sige ma'am, salamat kay sa paghatag panahon sa DYHP o sa IFM. Salamat Tony. Mayong buntag. Okay. Attorney Rufil. So, mo to si Ma'am Merly, Attorney Rufil. Kalawa ko ng tindahan na Twitch. Asa man na, karinderya, asa man dapit ang kuhan. Panalitan mo anha, tas karinderya, asa man tamang ukab tag sudan, na kaldiring. Rufil, ang atbang yun atong na ICCTV, Attorney Rufil, maklaro ang ilahang pangan. Sa tindahan. Nga din ni Attorney Rufil, ang atubangan, naaragid diri ang portahan man. Portahan sa ilahang tindahan. Yan na diri lang mga paninda. Ang mga nagkalain-laing sudan, Attorney Rufil. Nya asa man ilang kuan panalitan mga unta din ha, asa man ang lamisa? Nasa sulod? Dahil lamisa sa gawas, Attorney Rufil, doon na po'y lamisa dinhi sa soda. Ang kining lamisa sa soda, Attorney Rufil, dinhi to nagkaon ang 5 kabuok mga babae, Attorney Rufil, kadakon. Nananagan sila, kay doon na pa man po'y pwede masudlan dito sa sulod dito sa mismong tindahan, Attorney Rufil, mura siya stock room. Dito nananagan ang katong 5 ka mga babae. So, dagan-dagan itawon sa pagtanaw nga tulis na. Iyahay panagan, Idol Twitter. Kaya ang una gid nilang hibawan, Attorney Rufil, nagtulang gid sila nga kauban tong duha ka lalaki sa katong kolektor. Apan pagkakita nila, Attorney Rufil, nga doon na nay armas,
gawas niya gipangayo na ang bag Attorney Rufil. Dito na sila nakulba-kulbaan na gyud sila Attorney Rufil og nanaga na gyud. Ang kinirang si Ma'am Merly ang wala kadagan Attorney Rufil kay tungod siya man po naka atubangay gyud sa katong collector Attorney Rufil. Oho. So asa man si Manang anang panahon na, asa man ang kolektor dapit nagtindog? Naadiri sa gawas ra gyud mismo sa tindahan ang collector Attorney Rufil niya naara din na si Ma'am Merly Attorney Rufil. Stila no. Ya daan na tong gisunod-sunuran day Idol Tweety. Tigamaan na to nga naay kwarta ni. Kay kada adlaw man po sa mga oras ra po Attorney Rufil ang iya pagpangolekta dinhi, posible gyud nga gi sundan-sundan na to siya Attorney Rufil. Okay. So far, Attorney Rufil, mo na ato ang kinatibukan nga nakuha nga kasayuran kabahin na ni pagpanulis dinhi sa may Hernan Cortez Street, Barangay Banila, Dakbayans, Mandawi. Kauban Idol Tweety kanang gamay lang kanang Hernan usama duol na katong imong giadto nga tindahan pod nga gitulis or layo ra? Layo-layo ra to Attorney Rufil. Okay, di ba? Og atong himuon nga point of reference ang University of San Carlos. Padung ka dito sa unahan. O mula mutabok ka sa unahan. Talamban to dito. Ang giagian Attorney Rufil kay katong naay Mandawi Foam. Nya buyo na siya. Okay. Buyo na siya Attorney Rufil. Ang atbang ani nga maong tindahan dunay KTV bar. Sa mayngan, o kana? Kana Attorney Rufil. Sige. Okay. Yes, Attorney Rufil. So, mo na siya. Naswertian lang po yun, Attorney Rufil. Kay dunay CCTV dinhi sa atbang sa mong tindahan, Attorney Rufil. Maayo. Nakita po yun ang pagpanulis atong duha ka kabuo ka nga mga tao, Attorney Rufil. Okay. Kauban gyapon nato sa tong Arman Patrol to Speed Pilot Idol Double D kining Idol 3D sa IFM 93.9 ug DYHP Arman Cebu Tatak-ar. Amen.